Kinsa ba ang dili makulbaan kung kalit lang makabrake sa imuhang gimanehong sakyanan tungod dunay kalit lang nga nitabok bisan og naka-green light? Biktima matud pa niini ang usa ka netizen sa Jansan. Asa gisenyasan lang matud pa siya sa kamot nga mohunong. Bisan uban pang driver sa Jansan, kaagi sab nila kini. Usa na dinhi si Junray Puello. Na po sa ma'am kaning bisag green na go na. Pugos pa jud nga motabok ang uban gyud amot magbasi kadali siguro o nagiapas. Reklamo nila kini tungod imbis gaamping matud pa sila sa ilahang pagmaneho, madisgrasya na lang noon. Dili po yung driver ang mosunod sa mga traffic rules, dapat tanan pati ang gabakta sa nagod tabok. Kaya dili na ang driver ang mosunod, pati gyapon ang mga tao gud kay para wala aksidente maitabo ba. Rason kini nganong matagtabok gina siguro sa mga pedestrian nga sama nilang Floyd o Graniel nga nagasunod sila sa go signal sa traffic light bag-o manabok aron luwas nga mabanggaan. Usually we follow the traffic lightings, no, traffic rules, so we press the button tapos when it mag-green siya, so all the pedestrian kita mga tao matabok na, no, para of course safety pod nato. Mao gyud naigibutang na traffic light tapos okay lang man siguro nga kung tumanon, di lang siguro ito maginahay pugulo dire sa dinhi sa Jansan. Ginadili ang pagtabok sa mga undesignated pedestrian lanes. Ilawom ka na sa Local Ordinance 37 kun ang Transportation Code of 2018. Tungod niini, nagpahinumdom ang otoridad nga sundon ang traffic rules sa dakbayan aron makalikay sa disgrasya. In the heart of changing lives, kini si Liza Labajo, Brigada News.